Mga igsoon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Sabado, Pitsa 19 sa bulan sa Agosto sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon aniya nakita sa ikanapulog siyam nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 19, versikulo 13 ngadto sa 15. May pipila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Jesus aron iyang itapion kanila ang iyang mga kamot ug magampo alang kanila. Apan gikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Si Jesus mingon, "Paari akan nako ang mga bata ug ayaw sila pugni, kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila, ug iyang gitapion kanila ang iyang kamot, ug unya milakaw siya." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang kasina, kasuya ug kasilag mao'y negatibong mga pagbati nga mahimong bugat nga palas-unon sa atong mga tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ang kasina sa kahibalo, kasina sa kalipay o materyal nga mga kabtangan sa uban, makapasubo ug makapasuya kanato. Ug usahay ato pang pangutan-on ang Dios kung ngano ang mga dili paduol kaniya ang gibuligan niya sa iyang grasya nga maoy rason nga magduha-duha na ta sa atong kinabuhi ug pagtuo. Apan mga igsuon ko ni Kristo, ihatag ang imong kaugalingon sa Dios ug paglakaw sa kamatuoran nga nagsunod ni Kristo nga puno sa kalipay ug walay pagbingkil ug kasina sa atong kasing-kasing. Kay diha nimo makita ang tinud-anay nga kalipay. Amahan, pasayloa kami sa among pagkasuyaon sa uban. Gusto namo karon nga maglakaw sa kamatuoran ug mosunod kanimo nga walay kadina sa among mga kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus. Amen.